Ang kapistahan sa Immaculate Heart of Mary sa Sapangdalaga Misamis Occidental magdalaod ta sa matag usa nga Magmatinud-Anon kini ang payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osabis. Giyatagan nga pagtagad sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osabis karon sa kapistahan sa Immaculate Heart of Mary sa Sapangdalaga karong adlaw magdalaod ta kini maong debosyon sa matag usa sa putli nga kasing-kasing sa Mahal Mary Maria ug sama usab sa matag usa nga puy-an kini maong nga putli ka kasing-kasing sa matag pamilya diha sa tagsatag sa kakinabuhi. Gipayag ni Archbishop Hamawad nga si Saint Maximilian Kolbe mao gyud usas mga deboto nga mikuyana pag mipasagyaw sa dakong debosyon sa Immaculate Heart of Mary kaya mao nga santos na ilaman sa paghatag og gugma sa matag pamilya. Busa may nugdalon nga matag pamilya ano ni dakong debosyon sa Immaculate Heart of Mary hinungdan nga ang parokya sa putli ka kasing-kasing ni Maria diha sa Sapangdalaga Misamis Occidental misaulog kini karong adlaw sa kapistahan sa Immaculate Heart of Mary agi pagsaulog dili ginasig sa Arsobispo ang mga katawhan sa Sapangdalaga matag pamilya nga moubal motabong sa Santos nga misa himuon karong adlaw sa Pontifical Mass alas 9 takna sa buntag diha sa Sapangdalaga sa simbahan sa Immaculate Heart of Mary sa Sapangdalaga Misamis Occidental. Sa matag amahan lakip na ang mga anak kong miyembro sa balay inugdano nga mutambog sa maong Pontifical Mass o gamuhiusa ang iyong pagpasalamat ngadto sa Mahal nga Birhen Maria ang putli kang kasing-kasing sa Mahal nga Birhen Maria kay kiniman ang patron ay labi na sa taga Sapangdalaga Misamis Occidental. Ani ang payag sa nagunang magbalantay sa Diocese sa Osabis Most Reverend Martin Sarmento Mawa D.D. Busa, ang Immaculate Heart of Mary mao gayon ang gidasig nga debosyon ni Saint Maximilian Kolbe. Hinautunta nga kita usab muhimo sa mong pagdasig ang parokya ni sa Immaculate Heart of Mary dinha sa Sapangdalaga ato usab nga mahimong debosyon pakita kini sa ato nga debosyon labi na dinha sa panimalay nga ang asawa magpabilin gayon nga putli ang iyang kasing-kasing alang sa Ginoo ug sa iyang bana. Ang atong kura paroko dinha sa Sapangdalaga mao sa Reverendo Padre Dere Ascuna o ang mga katawhan, ang ato nga mga PPC, ang ato nga mga Finance Council, malipayon kayo na sila sa ilang pagtabang sa parokya. Ako pong pasalamat ni Mayor Donji Animas, ang Vice Mayor, ug ang iyang anak karon mao ang mayor dinha sa Sapangdalaga. Sa mga konsehalis sa Sapangdalaga, malipayong piyesta natong tanan sa mga parokyano sa Sapangdalaga. God bless ug padayon kita sa atong debosyon sa Mahal nga Birhen Maria, ang putli nga Immaculada nga maoy ato nga gihatagan sa pagdala kanato ngadto sa gingarian sa langit. Alam mo gunahunaan ng uban nga mga pundok sa tinuhuan nga dili mudawat ni Mama Mary nga ilang bugal-bugalan ang inahan sa Dios nga maoy nagpakatao sa matuod nga tao ug matuod nga Ginoo unya ang inahan inyong hatagan og mga dautan nga istorya di nga na maayo kaya nga tong inahan ato mang panggaon. Ang imong ikaw nga nagyama-yama og sultig dautan, bato kang Mama Mary. Wala ka ba mahigugma sa imong inahan? Ngano man yun? Nga imo man yung yama-yamaan og istoryahan og dautan si Mama Mary. Wala man na namo siya himua nga puli sa Ginoo. Si Mama Mary mao ang tabernakulo ni Jesus dinha sa iyang tiyan tungod kay siya ang nagpakatao ang ni hatag og kinabuhi sa atong Ginoo, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao na nga among girespetuhan, among gihatagan og gugma tungod kay siya ang inahan sa atong Ginoo. O ikaw kung wala ka mo ila ni Mama Mary, imo ra pud na ang Ginoo maoy mudala kanimo ngadto sa maayo nga dalan o ginaot nga moabot ang panahon nga ikaw mo ila nga respetuhan
si Mama Mary. Ang tibig kamay payag sa nagunang magbalantay sa tay sa usabi sa pagdasig sa matag usa labi na sa mga katawhan diya sa Magdalaga nga mohiusab uban sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculate Heart of Mary nga sa ulugon sa mga katawhan mga parokyano diya sa Sapangdalaga Misamis Occidental. Alang sa DX, din si Manjika Banang Radio sa Siba, W. Manuel Aron Kilchir, na ng Sarabayan.